Mayong buntag kanatong tanan, Hunyo 29, 2026, Lunes, alas 6 sa buntag nga misa. Uban sa atong tagsa-tagsa nga mga katuyuan, ato usab iapil ang mga musunod. Thanksgiving Mass for the graces received and for the good health of the whole family, offered by Pacaldo family. Birthday blessings for Emmanuel Noli Rama, Adel Abaya, Maya Marquez, Martin Espanola, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Thanksgiving for safe travel, Ed Antara Talarok, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Thanksgiving Mass to our Mother of Perpetual Help, offered by Nayak family. Thanksgiving Mass for Happy Birthday of Bibut Gonzaga, offered by Hani. Thanksgiving Mass offered by Conrador Agrabillo and family. Thanksgiving for the gift of life and good health, offered by Salome Largo. For complete healing and fast recovery of Salome Semblante, offered by Isay Alpi office staff, lectors, and cantors. Healing for Lord Vida Jane T. Banawa, Sherilanis Villaflor, Riza Yap, Thelma Rama, and Jonathan Apipi, offered by Attorney Tara Rama Talarok. Good health and long life for Ernesto Rama, Marcy Rama, Martiliana Talarok, and Edgardo Talarok Sr., offered by Attorney Tara Rama Talarok. Guidance, wisdom, and personal relationship with the Lord for Ernest William Rama, offered by Attorney Tara Rama Talarok. For the souls of Jesus Alfredo and Mamerta Di Parini, offered by Di Parini family. For the souls of Felix Cipriana, Leo Leoncia, Ramon Enriqueta Fausto, and Josefa, offered by Vidal and Nemfa Aguila. For the souls of Roger, Anisha, Norma, Rosario, Perla, and Rolando, Francisco, Alfred, Generosa, Rebecca, JC, Cristina, Lydia, Pauline Regino, Luz Mercedes, Josefina, Teresita, and Miguel, offered by lectors and cantors. For the eternal repose of the soul of Rosita Villis and Cajas, and for the souls of Elpidio Fernan Villis Sr., Vicinta, Ramona, and Leon Igot, Dolori, Teofilo, Elpidio Sr., Eduardo Roque, Pids Patrick Antonio Villis, Milagros, and Jesus Abilia, Linda and Antonio and Cajas Sr., offered by Ancajas and family. For the soul of Josefa, Alvin, and Conchita, offered by Maria Grace de Lima and family, and Maria Ella Abayata family. For the souls of Leonidas, Pilar, and Nat, Alfreda, Aster, Sinclitica, Mariano, Virginio, and Rosario, Luis and Tikla, Jose and Carmen, Maximo and Mauricia, and Father Alan, offered by Garces, Alviso, and Yap families. For the souls of Norberto, Benedicto, Pedro, Rolando, Francisco, Marcela, Erlinda, offered by Manahan and Gervasio family. For the souls of Ava, Florencia, Ramon, Alma, and Franklin, Alfraniel, Antonio, and Adela, Diosdado, Marietta, Marie Rose, Father Oscar, and Susana, offered by Garces, Alviso, and Yap families. For the souls of Faustino, Cirila, Laurencia, Lorenzo, Lucio Sr., Immaculada, Jocelyn, Melchor, Lucio Jr., and Dennis, offered by Pacada family. Eternal repose for the souls of Florentina Claret, Tan Ingkok, Osmondo Rama, Beatriz Rama, Perla Claret, Mario Claret, Rory Claret, Gian Paulo Rama, Marisa Season, and Marilyn Colot, offered by Attorney Tara Rama Talarok. For the souls of Platon, Antonio, Corcojo, Franz Cobert, Felicidad, Phyllis Eve, Oriel, and Orville, and all souls in purgatory, offered by Max and Vivian Navarro. For the souls of Platon, Antonio, Concordio, Franz Cobert, Felicidad, Phyllis Eve, Oriel, and all souls in purgatory, offered by Benuiza family. For the souls of Jose and Gregorio, Martha, Dado, and Cristita, Lothar, Nestor, and Salod, Drinan, Aferrami, Ramel, Elpidio, and Winona Brilia, offered by Garces, Alveso, and Yap families. Death anniversary of Alex Adolfo, offered by Marie. For the souls of Alfonso Montemayor, Vincent Montemayor Jr., and Vincent Montemayor Sr., offered by Conrado Agrabio and family. For the souls of Gregorio, Leoncia, Emerenciana, Margarita, Teofila, and Alexander Abelarde, offered by Abelarde family. Eternal repose for the souls of Fortune Espina on his death anniversary, offered by Belmedinia family.
For the intention of the peaceful repose of the soul of Encarnacion Juan K. Banya on her third-year anniversary, for the eternal repose of the souls of Angelo, Jesusa Maria Encarnacion, Leonardo Merna, Odilon, and Bernardo, offered by Jose Ruel S. Banya and Minard S. Banya. For the souls of Florencio, Manuel, Jesus, Martha, Edwin, Jose, and Theodora, Clarita, Nicolas, and Rosalinda Emmanuel Rainier, offered by Garces Alvison Yab families. For souls in Purgatory, Camilo, Arino, Vicente, and Resurrection, Agapito and Edifania, Joselito, Juanilio, Alicia, Herbacio, and Victorino, Olympia, Jose, Maximo, and Mauricia, Father Alan, Luis, and Tekla. For souls in Purgatory, especially those who are forgotten, offered by Garces Alvison Yab families. For the souls of Leon, Ignacia, Eric Amamangpang, Rooney, Padilla, Valeriano, Bacos, Junipin, Francisco, Gloria, Cirilo, Parva, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, ang naghalad, LV de los Santos and family. For the souls of Maximo Parva Sr., Fernando Sriaco, Julieta Agapito, Natalia Lorito, Trudolpo, Rolando, Perla Mamangpang, Pilomina, Parva, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, offered by LV de los Santos and family. For the soul of Pedro Barco, offered by the La Serna family. Alang sa mga kalag nila ni Joreto, Eulalia, Antonio, Antonia, Ananias, Erlinda, Angela, Nonito Sr., and Nonito Jr., Sixto, Librada, Segundina, Fortunato, Robert, Julia, Ernesto Sr., Ernesto Jr., Jaime, ang naghalad, Ariban, and Guerra family. Thanksgiving Mass for the gift of life, Linus Barlas, offered by Barlas family. Thanksgiving Mass to our Lord Jesus Christ for all blessings, graces we receive. Pamisa lang sa tanang kalag sa Purgatorio, sa kalag ni Norberto, Narciso, Rosita, Norma, Trinidad, Jimmy, Martina, Vicente, Aurelia, Jose, and all aborted babies offered by Gonzales family. Alang sa mga kalag sa Purgatorio, labi na sa kalag nila ni Jovita, Cesario Sr., Cesario Jr., Julius, Jose, Junan, Wenceslawa, Pedrita, Anastasio, Charlotte, Bibi, Chito, Duming, Teddy Carlos, ang naghalad, Lorna Day. For the souls of Maria Purisima Labajo, Nawalapot Sr., Nawalapot Jr., offered by Wilmar. Alang sa tanang mga kalag, ilabi na ang mga kalag nga walay naghandom, ang naghalad, Rudita Honorides. Mass intention for Mary Patigayan for a good health result of her coming colonoscopy. For the soul of Pedro Castañaris and all souls in Purgatory, offered by Sedi Castañaris. Alang sa mga kalag nila ni Manuel Bacalso, Elenita Bacalso Alcordo, Christian Bacalso, Gervasio Racaza, Porfiria Racaza, Andrea Racaza, Julieto Racaza, Erly Racaza, ug ang kalag sa Purgatorio ang naghalad, Elina Bacalso. Palihog Manindog, ang Angelos. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ang konsyensya lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ani ang sulugoon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanamo sumala sa imong pulo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasyang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Napuyo siya uban kanat. Maghimaya ka Maria, puno sa grasyang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, aron og sa oras sa among kamatayon. Amen. Igampo mo kami, Santa Inahan sa Dios. Aron mahimo kami ang kayan sa saad ni Jesucristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubu sa mong mga kasing-kasing, ang imong grasya, aron sa pag-ilana mo, gikan sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpanamkon kang Kristo imong anak, madawat namo pinaagi sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manluhod. Paghampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pare o obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-angpo, ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus, ug mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panig-ingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapaubsanon kami nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo, kining among gipangayo. Ibungat ang imong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak sa langit, pagdago ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay hinuno sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, aron og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dugang katuyuan. Pamisa sa kapistahan nila ni San Pedro ug San Pablo, sa nadawat nga mga grasya sa maayong panglawa sa tanang pamilya o kalinaw sa nasod, ang naghalad, Meljon and Jovi Grace Pacada and Leria family. Alang sa mga kalag nila ni Victor, Perfecto, Maria, Sara, Aurora, Gaspar, Gloria, Lolita, Elvera, Valentin, Sigondina, ug sa tanang kalag sa purgatorio ang naghalad, Vicky Ihidan family. Alang sa mga kalag nila ni Lucio Jr., Lucio Sr., Dines, Pacada, Melchor, Immaculada, Isidro, Cesar, Lorenzo, Josephine, Leria, Benvenido, Leria, Melchor, Jocelyn, ug sa tanang kalag sa purgatorio, ug sa mga kalag nga nahikalimtan ang naghalad, Meljon and Jovi Grace Pacada and family. Mass Presider, Reverend Monsignor Agustin V. Ancahas, PC. Kawitan ka ang Ginoo,
Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanino. Maigsuon ko ni Kristo, maigbuntag ka natong tanan. Ang buntag. Kita karon nagkatigom aron pagsaulog ning santos nga misa. Og niadtong panagtigom kita magpadayon pagpalang ato mga pag-ampo. Alang niadtong mga tawo nga naginangan sa mga pag-ampo karon. Ug alang usab sa atong mga personal nga intensyon. Og sa mga intensyon nga gihalad ini atong santos nga misa. Atul ni ining solemnidad sa kapistahan ni San Pedro ug San Pablo mga apostol. Ug mahimo kitang takos sa pagsaulog ning santos nga misa, maginulsol kita karon sa atong mga sala. Ikaw ang ipadala ang pag-ayo sa mga nulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyon ta kita sa Dios magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon unta kita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios amahan magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Dios, kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gigasa kanamo ang kalipay sa pagsaulog nining solemneng piyesta sa mga apostoles Pedro ug Pablo. Minagi kanila ang simbahan nakadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo ang imong anak, nga buhi ug hari uban kanibog sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahuna, si Hari Herodes misugod pagluto sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gidakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipriso si Pedro o gipabantayan og upat ka pundok sa mga gwardiya nga tag-upat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya inigkaliwa sa pangilin. Busa, gipriso si Pedro didto sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan nagampo nga mainiton ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabi sa dayon na siya itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardiya. Gigapo siya duha ka kadina ug labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Ug sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga bidan-ag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro,
giyugyug sa anghel. Gipukaw siya o giingnan, bangon dayon, ug diha-diha, nangatangtang ang kadina sa iyang kamot. Unya ang anghel maingon kaniya, pagbakos o pagsapatos. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug nunot kanako. Minunot si Pedro kaniya, pagula sa karsel. Apan wala siya masayod, kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag nakakita siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya, ug unya sa ikaduha, ug nahabot sila sa gangaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang gangaan naabli sa iyang kaugalingon, ug nanggula sila subay sa usa ka dalan. Ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako. Gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayig man niya kanunay sa akong baba. Pahimayang akong kalag diya sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga madlukon kaniya. Himaya ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o giluwas ako sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Paglaom kamo kaniya aron mo sana kamo sa kasadya, ug ang inyong mga nawong dili man limpagkong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila nga mahadlokon kaniya, ug nagapaling kawas kanila
tagamtama og tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagadango kaniya. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Bahin ka nako, miabot na ang takna, nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako, ni ining kinabuhiya. Gihimo ko kutob sa akong maabot, ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghukom ug dili kanako lamang kun dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa leon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himayaon ka, Alleluia, ang labing gamanan nga atong Dios. Karon ug sa gihapon, Alleluia, ug sa katuigan nga tanan. Ang Ginoo manaka ninyo, Manausap kanimo. kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Caesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Ug sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan ang magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ug giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayud kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundi gihatag kanimo sa akong amahan nga atuwa sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo, dayon ikaw. Alig mangingkod mayong buntag natong tanan.
Ikaw si Pedro, gibabaw nining matutukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Karong adlaw kita nagsaulog sa solemnidad ni San Pedro ug San Pablo, mga apostoles. O karong adlaw dako usab og kahulugan alang kanato kay ang atong arsobispo, Archbishop Abet, tuwa man sa Roma aron modawat sa pallium. Unsa man ang pallium? Ana ang alhibo na siya sa puti nga karnero nga ibutang sa abaga sa arsobispo matag misa niya. Ug kana dako kaayo kana og importansya kay kini nag-connect man sa tahas ni San Pedro sa pagdumala sa simbahan. Ug kana pagabian na siya sa lubong ni San Pedro. I-overnight siya butang sa lubnganan sa unang Santo Papa nga si San Pedro. Ug human ni ana ihatag kini ngadto sa mga bag-ong arsobispo nga gitugyanan sa Santo Papa. Ug usa na niya na mao si Archbishop Abet. Diha ko'y usa ka higayon. Unang higayon nga nakasud ko sa St. Peter's Basilica ug adto ko sa ilawom sa altar. Unya right directly under the altar sa Basilica mao di ay ang lubnganan ni San Pedro. Diha gihimo ang Basilica kay diha man nakaplagan ang lubong ni San Pedro. Kay sa unang panahon sa pagkuy na ginila sa yuta, diha may lubong nga nakita nila nga giingon, nga gibutangan og "Here lies Peter." Dinhi gibutang si Pedro. Ug tungod niya na dito gihimo ang Basilica, St. Peter's Basilica. Ug dili lang gayud ang iyahang lubong anto adito, kundi ang tanang Santo Papa nga nangamatay sukad sa San Pedro hangtod sa pagkatapusang Santo Papa tuwa dito gibutang sa ilawom. Ug the first time that I was there, nanimbawt akong balhibo, realizing and knowing the consistency on the succession of those who followed Peter and the Lord. Amen. O kini usa ka lig-on kay kamatuoran about the true church of the Lord, the true church, the Catholic Church nga gi-established sa atong Ginoo. Kay di wa gyud bugto, way na bugto nga mga tao kay nagsunod-sunod bitaw dito nga gilubong ilawom sa St. Peter's Basilica. O kini usa ka kamatuoran nga gihatag kanato sa simbahan, the unity and the fidelity nga gi-establish si San Pedro diha sa atong simbahan. O karon gani ang atong arsobispo tagaan niya ng pallium aron kini simbolo sa kahiusa sa Roma. Amen. Si San Pablo, on the other hand, is also a very important figure in the church, considered as usa ka apostoles bisag wa gid siya mosunod sa atong Ginoo. Siya gihimo siyang apostoles tungod sa iyang gipangbuhat sa pagsulod niya sa sugo sa atong Ginoo. Ang kang San Pedro mao ang action ug ang outreach. Bisan asa nga lugar miadto si San Pedro, the missionary work of the church ug ang iyahang pagtabang sa mga laing-laing komunidad. While Peter established unity and fidelity, Saint Paul also established the action, the missionary action of the church and the outreach. Sa atong pagpadayon ng Santos nga Misa, mga igsuon ko din ni Kristo, kita mag-ampo, realizing the origin of the church, nga kini gihatag gayud sa Ginoo, isib gasa sa amahan ngadto kang San Pedro, ug usab ngadto ka San Pablo. May we continue to contemplate on the divine nature of our church, nga kini ang sukaranan ini ang Ginoo. O ang succession will always allow us to realize that indeed, bisan ang kamatayon, dili makabuntog niini. That even until now, it continues to exist. O kita mga membro, we should be able to also continue the work nga gisugdan
ilang San Pedro ug San Pablo pinaagi sa atong kahiusa diha sa simbahan ug sa atong pagtabang sa pagpakaylap sa mga pagtulunan ngadto sa laing mga tawo ug mga lugar. Amen. Palihog maninto. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, ug ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus nga matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, migisaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ubanan unta, Ginoo sa pag-ampo sa mga apostoles ngadto sa Amahan, dad-o nato ang atong mga katuyuan uban niya ng samang pagtuo sa mga apostoles Pedro ug Pablo, uban ang pagtuo sa mananagat kang kinsa natukod ang simbahan, ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod. Ug moingon kita, Ginoo pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, nga manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kagkugi nga iya ni San Pablo diha sa iyang pagsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga higugmaon nato ang atong pagtuo ug magdasigong mopaambit niini ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag og kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Magagahom nga Dios ug Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katilingban nga nagkatigom diha sa pagtuo sa mga apostoles ug tinabangan pinaagi sa ilang pangpangama. Kini among pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog dawa ta Ginoo, king mga basa ug Ginoo, mga buhat sa among kaumahan, mga buhat sa among katanungan.
kinabuhi palihog dawata Ginoo king mga gasapan ug Pino mga bunga sa among kaumahan mga bunga sa among katanungan. Naigsoon pagampo, kamurong na ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, magkagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo kining sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Uban na naunta Ginoo sa pagampo sa mga apostoles, kining gasa nga mong gihalad, aron konsagrahan kini alang sa imong ngalan, ug makatabang ka namo pagsaulog niining sakripisyo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay magagahom sa tanan. Angay gimatarong gani magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan. Ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gud ikaw, Ginoo ang tubunan sa tanang kasantos. Ipadalang mga espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kagalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag dinhi ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kaniyo pag-usabog mihatag dinhi ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugong iwala lang kanyo galang sa tanang mga tao aron mga sala papasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw na Jesucristo, naghahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga anghayan mo atubang ug moalhagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kabay sa gugma uban ni Leon among Papa. Ni Alberto mong obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila akong tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostolas ug sa tanang mga santos. Nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaong nga daygon ug amoy kaong himayaon. Pinagi na Yesu Kristo nga imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga mahal. Dihas kiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Gituluan kita sa atong Ginoong Jesucristo sa pagsangpit samahan busa mga has kita sa pagbuhat sa ingon. Amahan namo man anak asa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa o sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaungon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahug ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingong kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawong mga sala, kung nilo yung pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa kinasakanunan ay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay, panagdait. Peace be with you. Peace be with you. Cordero Sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniatong Ginoong Jesucristo ang Cordero sa Dios kadagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo Ang ako. lawas ug dugo sa tong Ginoong Jesucristo magdala unta kanato sa kinabuhing walay katapusan. Amen.
kalako kinsaman ang atong Diyos o Ginoo tagiya sa tanan nagtuo ko Jesus kanaman ikaw sa sakramento sa altar matud nga Dios matud nga tao aron mabuhi ang kalan ihatag o Diyos ko ang imong lawas nga mahal ug pililong dugo nagtuwa ko Jesus ko nga naman ikaw sa sakramento sa altar matud nga Dios matud nga tao O Jesus ko o marika uban ang bugma mo sugod karon maghari ka sa kinabuhi ko nagtuwa ko Jesus ko nga naman ikaw sa sakramento sa altar matud nga Dios matud nga tao Magampo kita. Ihatag o Ginoo kanamo nga nabusog nining sakramento ang pagpuyo og kinabuhi diha sa simbahan sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpikasapan ug diha sa doktrina sa mga apostoles mausauta ang among makasing-kasing og kalag linig-on sa imong gugma kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa na ninyong gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ginoo salamat sa mga grasya nga among nadawat sa tanan takna gikan sa imong kaayong away sama Ginoo ikaw gugma ikaw gugma